Ang Biblia gilangkuban sa mga pulong sa propesiya. Gitakda ng daan sa Dios kung unsa ang mahitabo, bisan sa wala pa ang paglalang, o ginabuhat na ang pagtubos sumala sa mga propesiya sa Biblia. Ang kinabuhi sa katawhan walay kalainan. Busa, kung dili kita motuo sa mga propesiya, dili kita maluwas. Ang Dios mao ang atong kahayag. Isip mga anak sa kahayag mugula ngadto sa tibuok kalibutan ug mudan-ag sa kahayag sa kinabuhi ang pagsaylo ug ang kahayag sa kaluwasan sa Dios ansanghong ang mga tawo gikan sa tibuok kalibutan nagdagayday paingon sa Sion. Karon, ang pulong sa propesiya natuman, ang mga nasod moabot ug ang labing gamay na himo nga usa ka libo, ang labing gamay usa ka kusgan nga nasod. Adunay dili maihap nga mga simbahan sa tibuok kalibutan. Apan, ang bugtong simbahan nga nagtuman sa bulahan nga mga propesiya mao ang Church of God. Ang simbahan nga nagbunyag sa mga tawo sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Balaang Espiritu, ug nagtawag sa ngalan sa Dios nga Balaang Espiritu, nga mao ang manluluwas. Kinahanglan motuo kita sa mga pulong sa propesiya. Ang Dios nag-ingon nga ang iyang pulong nga mogawa sa iyang baba, dili mo balik kaniya nga walay dala, kundili matuman. Dili lamang nato basahon ug pamation ang mga pulong sa Biblia. Kini nag-ingon, bulahan katong mamati ug magtuman sa naisulat sa Biblia. Ang Biblia kay usa ka libro nga nagpakita sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa Biblia, gipakita sa Dios ang duha ka dalan, ang dalan sa kalaglagan ug ang dalan sa kaluwasan. Ang Dios naluoy kanimo nga nakahimog sala nga tako sa kamatayon ug gipapahawa gikan sa langit. Mao nga mianhi siya dinhi sa yuta diha sa unod sama kanimo. Ug gitudloan ka sa dalan paingon sa langit pinaagi sa kamatuoran sa kinabuhi, ang pagsaylo ug ang pito ka kasaulugan sa tulo ka higayon. Gidala sa Dios ang imong sala sa kamatayon puli kanimo. Apan, hangtod nga makasulod ka sa langit, kinahanglan maghinulsol ka sa imong sala, tumanon ang pulong sa Dios ug magbuhat sa dalan sa bag-ong kasabutan. Kinahanglan aduna kitay matahom nga kasing-kasing sa gugma ug tumanon ang tanang pulong nga nahisulat sa Biblia, sama sa higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, palabiha ang uban labaw sa imong kaugalingon, magmahuna-hunaon sa uban ug magpailubon. Ni ana lamang kita makasulod sa langit. Kinahanglan maminaw kita sa mga pulong sa Dios ug isangyaw ang dalan sa kaluwasan ngadto sa mga tawo. Sama nga ang mga tawo maminaw sa panagna sa panahon ug makapangandam sila, dali ra natong malampasan ang lisod nga mga sitwasyon kung naay una mo pahibalo kanato. Sama niini, ang Biblia nagpahibalo kanato kung sa unsang paagi kita mapanalipdan gikan sa umaabot nga mga katalagman. Ang tinuod nga mga propeta, kinahanglan magtudlo sa mga tawo sa pagsabot sa mga pulong sa Dios, ug mugiya sa pagpugong sa mga kalisdanan nga moabot kanila ug sa pagluwas kanila. Kini nahisulat nga ang adlaw sa pagkamatarong musubang uban ang kaayuhan alang ni atong mituo ug nagtahod sa ngalan sa Dios. Ang pagsaylo nga mao ang silyo sa Dios mag-ayo sa mga tawo gikan sa mga katalagman. Kung atong sa ulugon ang bag-ong kasabutan sa pagsaylo, ang Dios magpuyo sulod kanato. Busa, bisan pag moabot ang mga katalagman, sila mosaylo kanato sa pagkakita sa unod ug dugo sa Dios. Ang Dios maghatag og bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang walay katapusang gingharian sa langit, sa mga nagpuyo sa iyang mga saad. Kini nga propesiya siguradong matuman. Miabot kita sa kamatuoran, mituo sa mga pulong sa propesiya nga kita makadawat sa kinabuhing dayon ug makasulod sa gingharian sa langit.
Busa, kinahanglan mangandam kita alang sa kaluwasan ug makig-ambit sa pagkaon sa kinabuhi, ang pagsaylo, uban ni atong nangamatay sa katalagman. Dili ba kita kinahanglan nga magdali sa paghatag sa pulong sa kamatuoran sa kinabuhi ngadto kanila aron sila makapangandam alang sa kaluwasan? Ang Siyon mao ang dapit diin ang Dios naghatag kanato sa panog bino sa pagsaylo, ang pagkaon sa kinabuhi. Tudluan nato sila sa pag-adto sa Siyon sa walay paglangan. Kung makagiya kita og daghang mga tawo ngadto sa kilaran sa Dios, ang Dios maghatag kanato og mga ganti nga modan-ag sama sa mga bituon sa langit. Walay bisan kinsa nga makakuha ni ana nga himaya gikan kanimo. Busa, paliho giyahi ang daghang mga tawo ngadto sa gingharian sa langit, ingon nga tinuod nga mga propeta nga modan-ag hangtod sa kahangturan.